For today's video na, nakita magiging nga parte yun ako gakos-gakos ano akong asawa. Gani gitutukan yun ako kung basig na usab na niyang hitsura ba. Kani maguna tayo asawa no mingawon biya ta. So karon naghinay-hinay jud kog lakaw do kay kani lagi pong dili pwede ta magsigig tapa di atong asawa kay basig magbaylo na ni among dagway kaming duha ba. Lisod pa kay magbaylo ni among dagway di ba. Tuod man ako asyang gi sa wilik og gamay naginuktok ko, nagimuta ko. Kay lisod ayo ning mata sa buntag di taw himuta sa ato hitsura. So na problema ko no kung unsaon gyud ako ni akong kamot ba. Sige man panakit akong kamot. Dili yun maayo nga kani atong kamot. Magsige ko panakit. So kinahanglan nga ato agin siyang i-practice. Og tuod man naglili ko diri sa ibabaw. Usa man pagkahitabo nga naamo ko nakita sa among atop guba naman. Uy madam. Kay balo lang ko no nga ang imong atop di ay shout out nimo naguba na. Saon ako ni pag-ayo ni mong atop madam nga habog ayo niya sakit kay ni akong kamot di ba bisag kung saon akong tutok boslot gyud di ba. So karon nagtan-aw po sa panahon kadag umon na pot sige na malanig ulan ng panahon kani bitaw mag-ulan ng panahon makahuna-huna itag di mao. Una nga akong asawa no nagplano na pug di mao di mao kapataka ra mi mo hugaw kay ni huna-huna ra ba ning ubang mga viewers di ba. So akong gipukaw akong asawa kay naatay trabahoon ba. Bisa patuod og kaulanon pero dili kaingon nga magsige lang tag higda diri dapita. Tuod man nagkuha ko ani ako ang uniform. Naday kay uniform di panuhak na uniform ni sa ako ang pagpanarbaho. Kitagaan ako akong asawa nagtag sa aming duha. So karon wa kabalo akong asawa og mag-unsa mi karong adlaw. Kay dili lagi ko gusto nga magsige na migdulog niya among palibot parte ng hugawa. Naapay among atop na langkat na. So kung ato magunang pasagda na atong pamuyo, unsa na lay mahitabo, di ba? Kamangan niya tag mga mananap, di ba? Kanang mga labi tag mga mananap. Nabay mga mananap gyud, di ba? So magliketa ng mga mananap, dili kayong mga mananap nga unsang klase nga mga mananap ha. Kabalo na baya mo pag dili ang hinlo atong palibot. Naagyo na mga mananap nga mangamang. Kay balo na magyud mo unsa na, di ba? Naingon na gyud mig ninja turtle ni akong asawa. So ako siyang giingnan tara. Ingko kadyot sa kay magkuha sa kuan ni ako ang secret weapon. Ano ay secret weapon? Ana ba yun? Wa siya kabalog mag-unsa mi tanawa akong asawa. Gadanghag lang yun iyang itsura. Ug tuod man nang lakaw na mi no. Dere mi sa atbang sumbalay nagbitbit kog silhig siya nagbitbit pag og secret weapon. Kaya lagi nagplano kog limpisaan ng among atubangan kay perti gyud din taong sagbuta unsaon na lang bisan pagdili ni amo ang balay igo lang minangarkila dili man pwede nga kanang ato siyang pasagdan bisag nagbayad pa ta sa tag-iya pagkangan nga kitay namuyo anang balaya ato siyang hinluan dili man arason kay ni bayad ta dili gyud na hinluan ng maong balay. Kaya ako manggod kung ako ang mangarkila manggod hinluan apelon para ko nang hinlo ng inyoha o ganahan mo diha di ba. So karon akong giingnan mo akong asawa nga pagdali po din daw diha kay kaulano na ba dagom na baya kaayo ni ikaw diha parte mong hinay-hinaya mo lampas ng mga sagbot nga arang paghaa kabalo ba ka nga na mga mananap mga amang aning unsaon na lang. So dili gyud magpatuon ni akong asawa no nihangad ko sa langit tanawa pagka nakigdagom ba. So nasuko siya sa kuha kay nga daw magdali daw kung natural kay na may ulan. Usaon na to pagkakuan ani pagka apas ni trabaho nya maapsan tag ulan di ba. So kinahanglan gyud nga og natay mga trabaho. Dalian gyud nato na ilabi nagdag-apas ta sa panahon nga dili ta maapsan og ulan. Kay og mabasa ta di ba. So ana gyud na siya. Ato ginatuduan atong mga pares kung dili pa kabalo maglimpisa aning palibot ang ulan di ba. Dako na. So ako siyang giingnan nga dali na dire. Wa gyud kay klarong agi. Manglakaw na ta so nanagan mi no kay nagsugod na og taligsik. Kay kanira bagyong ulan ito sa nagmilak. Di ba igong duha. Pati nga pikiya.